Hello guys. Pagkakaroon guys ni ako sa lungsod sa Dimiao. Misuri ko kariyo guys sa lungsod sa Dimiao kaduna pud may tudyo diri. Manindot ang lungsod sa Dimiao guys. Atong makita. Timing kayo guys kay sa akong pag-video guys nakita gid nako nga adunay nagtrabaho dito sa ibabaw sa kampanaryo. Hadto kayong tan-awon guys. May sab kay dili dagaton ni mga tawhan na. Usap po sa mga karaang simbahan guys sa lalawigan sa Bohol. Mga karaan ng mga simbahan. Niyan is daplin sa highway ang ilang simbahan guys. Pero ang pultahan ani to luyo. Katubang sila sa merkado guys. O nisud mi dito sa merkado na. To sa luyo pod sa luyo sa bahan do sa baybay. Nisud mi ani guys. Bago day ilang mga merkado. Nindot ilang merkado pod guys. Atong makita. Misud mi ani guys kay namalit mig utanon. Ato makita ilang sud ani guys. Karon ko guys ang ila di ang prutasaan luag-luag. Ato makita guys. Nagkadaay ang mga prutas na ato makita. Galing kay medyo mahal-mahal pod. Ang ubang aning stall gay wa pa maablihi. Dire ra mis prutasan. Daghang baligya guys pero kung mantay kwarta di kita ni kapamalit og daghan. Limitado ra nga atong pagpamalit ani guys kay limitado pud atong kwarta. Namalit na lamang mi og halo-halo ani guys. Pasensya na mo guys ug maorilingan ako karong hapon na. Ug ako mo yan guys. Bye-bye.